Sa miaging semana gipahigayon ang 11th citywide cleanup drive sa dakbayan nga gitambungan sa nagkadaiyang ahensya sa pribado ug pampublikong institusyon. Lakip na ini ang mga empleyado sa Cebu City Government sa pagpanguna ni Mayor Michael Rama. Tumong sa maong programa ang padayon nga malimpuyuhan ang makasapaan sa dakbayan gikan sa mga basura ug hugaw. Human ang pagpanglimpyo ang buhatan sa Department of Public Services kon DPS nakahipos og 97 metriko toneladang basura. Mas daghan kini itandi sa milabay nga cleanup drive. Gipasabot ni John Paul Hilasque nga daghan ang basura karon nga nakolekta tungod kay daghan ang nagtinabangay sa gihimong pagpanglimpyo sa kasapaan. Dili man sad siguro kuwang sa pagpahibalo kundi mas intense lang ang ato ang pagpanglimpyo karon. Not to mention sa mga factors nga daghan kayo ang mi-participate karon sa ato ang cleanup operation na ang ato ang mga city government employees unya na po nato ang coastline management board nga gilangkuban sa mga nagkalain-laing mga barangays. Si Raymar Hihara, ang Executive Director sa Solid Waste Management Board, may pahibalo nga duna na sila gimuntar nga 8 ka mga biofences sa tanang strategic areas kini aron dunay muali sa mga basura sa kasapaan paingon sa dagat. Karon kani ibutan to 8 ka buok nga biofence, ma-pinpoint yun na to kung asa nga area ang source sa basura. Kung ma-pinpoint na to, then naatay intervention dayon nga mapa-implement nga makolekta ang basura nato. Makita sa nato ang asa ang pinakadaghan nga basura. Giawhag nilang Hilasque og Hihara nga ang mga kapitan sa barangay nga seryosohon ang ilang programa sa saktong paglabay sa mga basura, sanglit ang kalimpyo sa palibot, magsumikad sa ilang tagsa-tagsa ka mga tugkaran. Ang ato ang basura gyud sa palibot ma'am mo gini usa sa mga grabe o dako kay mga problema nga atong giatubang sa city government karon, pero kita isip gitahasan sa pagpanglimpyo sa syudad, sige ta og kuan pagpahibalo sa mga barangays nga mao ni siya. It is always a constant reminder sa mga barangays na sila dapat dili lang nila pasagdaan ang ato ang mga city government. Ang magkolekta gyud ani ideally is ang atong mga barangay. So ato silang gi-empower nga to monitor og unsay status ani o kung mahimo regularly makolekta gid nila ang mga basura kung labi nagdaghan na. Kanunay mensahe ni Mayor Mike Rama nga kung dili kita kinsaman o kung dili karon kanusaman. Kini tungod kay buot sa amahan sa syudad nga seryosohon sa katawhan ang iyang damgo nga pabiling limpyo unta gikan sa basura ang kasapaan sa dakbayan. Kini ang balita. Maria Charis Baino Pineda, Cebu City News.